Ay, ay. Hoy, hoy, Gabriel, kapicture ako ikaw. Wala na. Gabriel. Ay, tagading ka ba ya, Gab? Tataratatata, tataratata, taratatata, taratatatit. Tagading ka ba ya? Oh, ano naman ang sayaw mo? Lagi daw. Curang. Pipicturean mo ba ako? Di ka man nag-aano, aayos. Ikaw na lang, Min. Min. Hindi ka, picturean ko ka. Kana na, Min. Yan, sige. Min. Sige pa, tita. Wala ta. Naka-video ini. Yay! Yung ganda. Sige. Hila, natatakpan ang itsura mo. Yan, sige, yan, ganyan.